Ay, tsaka mo'y tila dyan tao. Tila pagpupudutan na. Hun, ang arod, senyor. Inton kwan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasin siya kinkwana, Kunching. No sa anak bayagan na pimanawak ditoy. Ha? Kanya rupat kwarta. Sika talaga, Kunching, ha? Napatag kanyak ni Swildo. Isungan anusak dito yan. Nabay anyo ni senyora, senyor. Rigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti na duma pagkwartaan. Wen, Kunching. Di ka matanagan. Kapaya papanawon ka nga. Nagsayat ka. Nagaragragsak ka. Makaparayaw ka. Arangam basta anusam lakit niti ugali ni senyoram. Kan ti trabaho, ma. Awan parikot. Orayag bakit ka dito, eh. Agyaman ak, senyor. Ay, dakanton tagak awak.